table, enter his presence, feast with thanksgiving and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong padayong iampo ang kalinaw sa kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, nga atong mga leaders magkasinabdanay unta, dili unta mo patigbabaw ang mga garbo. Nato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit aning atong mga slots, hatagan unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karong adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebre. Padayuna ang inyong paghigugmaay, ingon nga mga igsuon diha kang Kristo. Ayaw kalimot sa pag-abi-abi sa mga dumuduong diha sa inyong balay. May pipila nga naghimo ni ana ug wala nila hibaloi nga ang mga anghel di ay ang ilang giabi-abi. Hinumdumi ang anaa sa bilangguan, sama nga nabilanggo kamo uban kanila. Hinumdumi kadtong nagantos, sama nga nagantos usab kamo uban kanila. Angay pasidunggan sa tanan ang kaminyuon, ug dili magmaluibon ang bana ug ang asawa. Hukman sa Dios kadtong makihilawason ug ang mananapaw. Ayaw higugmaa ang salapi, igo na ang anaa kaninyo. Kay nag-ingon ang Dios, dili ko gayud kamo biyaan ni talikdan. Busa magmaisugon kita ug moingon, maoy katabang ko ang Ginoo, dili ako mahadlok, kay unsabay mahimo sa tawo kanako. Hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palandunga giunsa nila pagkinabuhi ug pagpakamatay ug awata ang ilang pagtuo. Si Hesukristo mao gihapon kagahapon,
karon ug sa walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo maoy dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Bisan mga kasundaluhan magpundok batok kanako, dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat batok kanako, bisan paniana musalig ako. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Kay taguan ako niya diha sa iyang puloy-anan, sa adlaw sa kasamok. Iya akong salipdan sa sulod sa iyang tulda. Iya akong ibutang sa ibabaw sa usa ka bato. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Hari Herodes nakadungog ni ining tanan, kay nasangyaw naman sa tanang dapit ang kabantog ni Hesus. May mga tao nga miingon nabanhaw si Juan nga magbubunyag, mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias, apan ang uban miingon propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. Sa pagkadungog ni Herodes sa gibuhat ni Hesus, siya miingon, siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong gipapunggutan apan nabanhaw. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan.
Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kon si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan God nagpunay magsulti kang Herodes, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan og naninguha pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini, kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan, kay nasayod man siya nga si Juan maayo og balaan nga tao, busa iya siyang gipanalitdan. Gusto si Herodes mamati kaniya, bisan tuod masamok ang iyang hunahuna, inikabati niya sa tanan nga isulti ni Juan. Sa katapusan, nakahigayon ragayod si Herodias, nahitabo kadto sa sumad sa adlaw na tawhan ni Herodes. Niadtong higayuna nagkumbira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan ug ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod og misayaw og nakapahimuot siya ni Herodes og sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Nakasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita og nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon. Ang ulo ni Juan mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari og miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo ug miadto sa bilangguan ug gipunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita ug gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan, mahitungod niini, miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Laygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot sa kinabuhi nga angay natong sundon. Matod pa diri, sundan ninyo ang inyong mga kadtong mga leaders. Hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios, palandunga giunsa nila pagkinabuhi ug pagpakamatay ug awata ang ilang pagtuo. Usa na niini mao si Juan nga magbubunyag. Of course, si Jesus. Mao na ito mga leaders, mga propeta, sama nila ni Elias, sama nila ni Moises, nila ni David o mga inilang mga leaders. Sa atong panahon karon,
ang atong mga leaders nga atong gitan-aw mao ang mga apostoles ni Hesus ug ang mga santos. Gilinga imong tupad ni nakinsay imong paborito nga santo. Kinsay imong gisunod nga santo. Ang nakaapan kay ang atong sigihag sunod ang mga artista, ang mga tao nga minos kay pagtuo o pagbuhat sa mga buhat o sugo sa Ginoo. Unya unsa may resulta kini mga tawhana nga wa kayo'y Ginoo nga usahay mao'y atong i-idol, mga athletes, mga celebrities, naman say mga Diyos nun ana nila, labaw sa tanan, mga politicians, apil na sa mga pare, no? Ang kasagaran aning mga kalibutanon nga mga tao nga musikat sa kalibutan, wa kayo ni sila'y gugmas Ginoo. Yaon sa may unag yung timailhan nga sila way gugmas Ginoo. Kay ang kinabuhi nga ilang gipuy-an sukwahi sa gipuy-an ni Kristo. Sa gipuy-an sa mga santos. Sa mapananglit ni Juan nga magbubunyag, ang gipuy-an ni Juan wa siya'y sala. Naningkamot siya pag sigig yung atake sa sala. Hangtod nga ang iyan ang giatubang mao ang sala sa hari nga si Herodes. O kay ang sala naman sa hari nga mao ang pagpangabit, ang iyang giatubang, gipriso siya. Kay gamhanan man ang hari. O ni sangko gyud nagiputlan siya sa liog. Kinsay sentro ni Juan? Ang sala. Kinsa ninyo dinhi nga magsigig yung atake sa sala. Taas ang kamon. Di ka mo atake sa sala, sige kag pakasa. If we cannot conquer sins, we will become slaves of sins. Daghan sa ato karong mga katawhan, apil na mi dinhi mga pare, mga obispo, uban pa, mga madre, na ulipon sa sala. Muna sige mantag rinyo ana kanang inig bunyag, isalikway ba nimo ang sala? Unsay tubag nato? May kay mo tubag na. Isalikway ba ninyo ang pagpaulipon sa sala? Isalikway. Yang katapusan na yun, isalikway ba ninyo si Satanas, ang amahan sa sala? Isalikway. Mayo. Kinsa ninyo dinhi karong buntaga wa gyudang sala ta sa kamot. Sige na lang, ato na lang usbon ang pangutana. Kinsa ninyo sugod karong orasa musalikway na sa sala ta sa kamot. Ang di mo isa iya siyawa. Okay. Adigin mo musalikway. Arang-arang kay katunga. Mao ni ang kuwang nato. Mao nang nagkagubuta. Kay ang sala mo tudlo magina sa paghatag og kagubot, paghatag og kamatayon. Muna dinhi sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Dili ta mulaong nga ang tao, mga politicians, mga leaders nga tawhanon sa kalibutan, kana mga scientists, kana mga billionaires, kana mga celebrities, kana mga tao nga naa ng wealth, honor o power, dili ta mulaom ana nila. Dili na sila makahatag og tinuod nga kaluwasan. Ang kaluwasan naa ra gyud sa Ginoo. Ug unsa may unang timaan sa kaluwasan, kana bang dili na kama higugma sa salapi. Kanang kwarta dili na mo'y atong higugmaon. Ilingiyay mong tupad ing na muundang nakas paghigugma sa kwarta.
Tingnan ko no. Yaon sa may buhaton anang kwarta. Una, ihog sa kolekta. Ikaduha, ipalit og slot. Ikatulo, ipanghatag sa imong mga silingan. Anha diha mahimo ang kwarta nga gamhanan. Natanawa si Herodes na daghan kay salapi, daghan kay kwarta, ni sangko nga iyang gipatay si Juan bisag makagusto siyang maminaw ni Juan. Kining kagubot sa atong mga politicians karon, anang ilang kagubot diha, impeachment, mga bycam, unsa pa na diha, bycam report, kana mga zero budget sa PhilHealth, mga graft and corruption, kana tanan pulos gina gatuyok gasintro sa isyu sa kwarta. Bisan din sa atong simbahan, kining kagubot din sa atong simbahan, daghang na nag-away, hasta mga pari, mga obispo na nag-away, apil ng mga kardinal na nag-away, ngadto sa Santo Papa na nag-away. Kung ato yung subayon, dako nga porsyon, 95% siguro, nakasintro sa kwarta. Kanang kagubot sa inyong pamilya, siging gubot, siging away, binungulay, na nagbuwag ang ginikanan, na wa na magtingganay ang managsuon, nagkinihaay, unsa may pinakasintro. Mao gyapon 95% ang rason kwarta. So ang kaluwasan nga tinud-anay kanang di naka mahigugmas kwarta. Ikaduha, kanang ganahan na kay ka mag-antos. Kana ba ang kalipay nato mauna ang pag-antos. Katapusang lingi sa imong tupad ingna ganahan ka mo antos para nako. Ingna ko no, ingna imong tupad ba na ganahan ka mo antos para nako. Ako na lang mangutana ninyo, ganahan mo mo antos para nako. Kusga. Mamalit mo slot karong adlaw. Kana. Na para batay nahibilin nga ako laning isintro sa SNHG kaning Santo Niño's Healing Gifts kay mao man ni atong gustong hotdon karong simanaha. Napay nahibilin nga 3,836 ka slots. So mao ni ang atong hotdon og palit. Mao na tong mahurot ba ni rong simanaha. Pila na lang kaadlaw, Sabado na ugma, ika-Domingo, masiro na gani ni pasabot, tinuod yun mo nga, muantos para nako. Pero di gani ni mahurot, 3,000 na lang gud ni, kagamay na lang ani, 100 pesos, jutay na lang ani. O di gani ni ninyo mahurot, di ni nato mahurot, pasabot, ni antos ta, or nahigugma ta sa kwarta. Unyaon sa may mahitabo, ang paghigugma sa kwarta mo resulta og pag-antos. Ang atong paghigugma sa pag-antos mo resulta og kaharuhay og kalipay labaw sa tanan kabalaan sa kinabuhi. Manindog ta. Mga igsoon sa atong bisog batok sa gahom sa dautan, mapaubsanon kitang muduol ni Jesus sa Ginoo ug moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, sama kang San Juan, magmaisugong musangyaw sa ebanghelyo sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa tibuok kasing-kasing kitang ubulig sa pagpakigbisog sa simbahan, batok sa mga gahom sa kangit-ngit nga nagulipon sa katawhan, sa pagkabangis o sa paghimog krimen, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga isip Kristohanon, tinud-anay anatong barugan o batukan, ang mga taong mapahimuslanon
og sila nga gipahimuslan pinaagi sa politikanhong kapitos og sa mga pangurakot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nabiktima sa panaog-daog sa katapusan, makaangkon og hustisya, kagawasan ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, o alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nanag-antos og namatay diha sa pagtuo, makadawat sa ilang langit nung ganti, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Please divide the gifts we bring to you. Bounty of the earth receive anew. Take the bless the work of our hearts. Please divide these gifts at your command. Sun and moon and earth and wind and rain. All the worlds contained in every coin, all the toil and dreams of humankind, all we are, we bring us bread and wine. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo,
Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usam, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daykon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Maria.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, our saving Lord, the bread of life to eat. As when the shepherd calls his sheep, they know what it is voice. So when you call your family, Lord, we follow and rejoice. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, our saving Lord, the bread of life to eat. With joyful lips we sing to you our praise and gratitude, that you should count us worthy, Lord, to share this heavenly food. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, our saving Lord, the bread of life to eat. Magampo kita.
O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagkaway sala nga ato lang buhaton, ato gyung sundon ang kinabuhi sa mga santos. Salamat sa naningkamot nga makasunod sa pagkamanggihatagon sa Ginoo ang namalit natog mga slots. Ang atong SBF DAG, ako lang isulti ang mga balanse, naapay 9,471 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Kanya doon na sa ni 16 slot challenge, nga tag 8,000 per challenge. Ang atong Santo Niño's Healing Gifts, may tag mahurot ni karong simanaha, 3,836 na lang yun ka slots ang available, tag 100 pesos per slot. Nasa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500 per challenge. Ang sakadtong atong itabang ni Father Arnel kadtong haligi para ni Mama Mary, it's PMM, naapay 9,703 ka slots nga available niya tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Niya pusbuna ko ang pagpahibalo. Tabangan nato ang atong San Fernando Rey nga parokya diha sa sentro na sila'y concert sa Sweet Notes isip ilang fundraising karong February 13. So, suportahan, pinahagis pagtambong o pagpamalit anig ticket na ay medical mission para sa pag-operas mga mata, katarak, February 18, 2025, ang screening adto sa Lapu-Lapu Auditorium, alas 7:30 sa buntag, anang kilid sa Birhen sa Rigla nga simbahan. Nya na asay dinner for a cause, nga pasiugdahan sa atong Cebu Archdiocesan Prison Apostolate or CAPA karong March 15, 2025 adto sa IEC. Nasa ni mga tickets para makasuporta ta sa atong Prison Apostolate sa Archdiocese. Yang atong Alliance of Two Hearts na vigil karong gabi alas 9 magsugod hangtod sa alas 4 sa kadlawon. Ang ako sang YouTube channel kaning Patriciano Ubod, padayunan ninyo ang pagsuporta aron nga gawas nga mas mulawom ang atong pagsabot sa atong mga ebanghelyo, mas motinaw, mas makahatag pagitag suporta financial sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Nya dili sa ta mailad sa mga scammers kay ato mang ipalabas dinhi kanunay ipakita ang atong official information ato nang suportahan. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga paralangin, amo nakaharon. Nakiusap ininungsad sa paghalat o pagdawat sa pilihan mong lawas ug dugo.
mensahe sa